Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausabong sa katak ng tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo sulod sa usakatak na nga paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gisulti o gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron subakon ang Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapatalinghugan din hinining maong sibihan sa RPN, DXKD, Teleradyo, Cagayan de Oro City, matag adlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita usab ang programa sa YouTube. O dini usab nining maong sibihan sa RPN, DXKD, Dipulog mga kaigsunan mabati usab ang programa. Matagad lang Domingo, alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa kagabion. O usab live gyapon sa Facebook mga kaigsunan ang atong programa. O dini usab sa Arimin Dixdiar Dipulog mabati usab ang programa sa PBCM mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Ang programa sa PBCM mga kaigsunan mabati na sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kahaponon. Dini sa Toledo City sa DYHR Shine Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radyo Natin, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinis Bayogan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinis Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kadton matagadlang Domingo. Dinis sa probinsya sa Bukidnon, dinis Valencia City sa Power Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dini usab sa Valencia sa DXRC Radio Komando, alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin, Diximbi, Malaybalay City, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Ug bati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa DXPR, alauna ngadto sa launa media ang tagna sa kapunon. Ug dinhi sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Oriental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRO Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Kaboses Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio, Kurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. O kumusta sa mga PBCM Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Railbit Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Niya itong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O kang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo o nagapaminaw usab sa mga radio station, labi na din sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson din sa Blackport, New York, Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham din sa Oklahoma, o gingon man din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, sa mga Juanito and Justina Makitan Hermias family ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reverlelita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudlong sila kanamo from United States of America,
sa Facebook Live. Ato igsoon, Ambrosio Verano and family, o katusap ng igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, uban sa iyong pamilya. Ato igsoon Dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. O usap din sa Barao Paul Misamis Oriental, si Brother Cristel and Angelica Rion Mangalos, nagpatalingon ko sa. Ato igsoon din sa Taguluan, si Brother Jerry Edkila. Mga kaigsunan sulod sa PBCM compound, labi na sa kaubang ministro, Brother Hermonis Macarayo. O sa tanan ng mga higalan na mga salesman, dila na to, tasatagsaon sa maghingalan sila tungkol sa ilang pagkadagan, nagapaminaw sa nagasundong kanato, mga higala o mga kaigsunan. Kamong tanan karon nga, nagapatalingog o nagasudong, hakalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Kawaron sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon, kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Ronald Kanyaman, katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among ighatod da kaninyo. Og sa dili paglangan, ihatag ko pa kamos magpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo. Nining atong tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamaturan. O karon sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko pa kamo sa kauban partong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico, mga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang magpagpamusta nila ni Jesus mo Telebrico, ug kang Dibon Telebrico, ug kang Ministopia, ug kang Barangay Telebrico, ug kini po niyong igsoon Brother Rene Telebrico nga mo nagsuporta sa Radyo Latin FM sa botong Pinamangan Cebu. Ug ako lang mga pagpamusta sa tanato itong mga kaigsunan nga sa makanunayon ug mainiton sa pagsuporta ning atong programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O nini karon higayon na mga kaigalaan ug igsunan, ako pa mong ihatag sa ukaban nga ministro o evangelista. Nining higayon na, Brother Rini, Brother Diber o Brother Ronald. Dili gyapon ito makauban ang atong Executive Vice President. At the same time, Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay ano na gyapon sa importante nga giasikaso. Bosa kita lang gyapon mo yung gitahasan din para pagpadayon sa pagpadayag sa kamaturan. O mga atong pag-isgutan, ini karong tumura padayon gyapon sa mga paghanay sa mga pangatarungan o pagtubag tali nining kulukabildo nga natigayon diri kanato nga mga ministro sa PBCM ug tali kining pastor sa Sabalista nga mao si Mitchell Bendilio nga nanuka dinis Dipulog ug nagsilbiya usab ug nagwali didi nining mong silbihan sa RPN DXKD Dipulog. Og atong nadunggan sa mga nanglabay Domingo ang iyang mga pagwali awagin sa musustin mahitungod sa iyang pagsupak sa Ecclesiastes 4:15 nga atong gipamatud-an nga tagna para sa Espiritu Santo. Busa ang ato ang usas atong pagatubagon karon anining higayon na mao ang iyahang mga pangatake sa atong magtutudlo nga matud pa niya bisan unsa nga lang mo iyang hingalan sa atong magtutudlo kabahin sa dili maayo nga mga paminaon, mga malaw ay mga binastos nga mga pag-atake nga iyang gi-address diri kanamo o diri sa among magtutudlo. Kalakip nga usa sa iyang baruganan nga nung di siya motuo nga si Master mo'y katumanan sa Espiritu Santo tungod sa rason niya nga ang genuine daw nga Espiritu Santo sumalas Biblia nagdili sa pagpakaon sa dugo. Samantalang ang among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga aniya gikan o aniya nagresidensya sa San Antonio Jasaan Misamis Oriental matod pa niya Piki. Piki daw niya para niya Piki pero tanaw na to ang gihingan lang niya Piki mahigalag magigsunan nga nagtudlo kada kanamo nga mga ministro ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kung kini bang among mga rason gikan sa ginganlan nimo Piki Bendilio di ba nimo paka diha kanimo. Pero haron nga inyong masabtan mga kaigsunan, among ibabati ang mga video clipping, mga tingog ni Mitchell Bendilio para diha mi magbasi sa among mga pagtubag. Atong paminawan, matod pa niya, ang among magtutudlo, Master Tomas D, Piki daw nga Espiritu Santo tungod kay nagtugot sa pagpakaon sa dugo. Atong paminawan. Diyos Espiritu Santo nag-angkon si Tomas Eugenio sa senior nga badlongong dako gatugot na ipakaong dugo. Muna ilahanan unta sa mga taong nagbasa sa Biblia nga ikit yun ang klasiyas nag-angkon na Diyos. Ang Espiritu Santo nagtod na padayon po nadili pakaong dugo.
bisan pa ang balaan na espiritu, ang Espiritu Santo nga genuine ha, dili nang nasa saan kay piki man guna bisag saon. Buhat 15, 28, 29. Nagaingon, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyo sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga nasunon gawa sa kinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok ug likayan ninyo ang pagkihilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga matarong ang inyong gibuhat. Okay, klaro. Nga dili pagkaog dugo, ni adak kauyon ang mga apostoles o ang Espiritu Santo. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan ang pahayag sa video clipping ni Pastor Bendilio nga gibasa po sa iyang bigbasa nga matkod pa niya piki ang among magtutudlo Master Tomas Eugenio Senior nga katumanan sa Espiritu Santo kay sumala sa Biblia ang genuine daw nga Espiritu Santo nagtudlo nga dili pagkaog dugo. Basahon sa nato ang gigamit niyang teksto brother nga ato gyud nga ipakita usab magkita na sayod ni ini pero ato ni tagaagtuwag kung siya ba'y nakaigok na diri sa ato ang dapit sa PBCM o iya na bang napalukapa ang atong mga rason. Basahon nato brother ang gigamit niyang teksto. Okay, brother, ato pagkabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa binuhatan o buhat 15 versikulo 28 ngadto sa 29 nagaingon. Ang pulong sa Dios nga Biblia. Oo, nagkauyon kami uban sa giya sa Espiritu Santo nga dili dugangan ang inyong mga tulumanon gawas ni ining musunod nga kinahanglan nga tumanon ninyo 29. Dili kamo mukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Dili kamo mukaon sa dugo og sa karne sa mga hayop nga sa pagkamatay wala makagawas ang dugo. Ug dili kamo makihilawas gawas sa kaminyon. Maayo kon malikayan ninyo kining mga butanga kutob na lang dinhi. Usa matinaw brother sa imong gibasa nga naagyod sa Biblia nga matud pa sa gigamit o gibasa nila kaganina nga ang nagiya matud pa sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ang mga apostoles nga nagiya usab kanila ang Espiritu Santo sa pagdili pagkaog dugo. So why supa kinaman sa Biblia? Ang pangutana naman brother ni sa Biblia hasa bagi basihan ang mga tinunan hasa bagi kutlo kining gipahayag sa gibasa ni Bradiber nga mo gigamit ni Mitchell Bendilio nga ang dugo dili pagkaon asa kini mabasa sa balaang kasulatan Bradiber ug asa kini gikutlo. Brother ni, I mean. Anya din ni Brother Ronnie, kini nakasulat din sa Levitico, Kapitulo 17, versikulo 14 nga adunay pagbuhat sa pagkaon sa dugo. Kay may tungod sa kinabuhi sa tanan nga unod, ang kinabuhi niini anaa sa dugo, busa. Gingon ko sa mga anak sa Israel, dili gid kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod, kaya ang kinabuhi sa tanan nga unod mao ang dugo dinhi bisan kinsa nga magakaon nini pagaputlon siya. Dosa naagid sa Biblia mao ni gikuhaan gikutloan sa mga apostoles nga nakasulat sa Biblia nga dili gayud kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod. Kaya ang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo niini bisan kinsa nga magakaon niini pagaputlon gayod. Sa laing pagaistorya kini pagaputlon kung sa tawhanon man dinhi sa katawan sa Dios i-expel baka o sa lain nga pagsabot niini silot kini nga kamatayon yadtong musupak sa kasuguan nga gipakanaog sa katawan sa Dios sa unang panahon sa katawang Israel nga kumukaog dugo pagaputlon siya katumbas nga patyon siya kay silot man kasilutan man kun mulapas kaniini mga higalag mga kaigsunan. Nagkaroon na nga itong pagsusi. Mukuhat lang ihimplos Biblia, Brad Ronald. Aron nga ato kining ihan ay ang pagpasabot. Usa ka ihimplo nga sa unang panahon usab Brad Ronald sa Biblia. Aduna usay pagpasidaan ang Dios ngadto sa iyang katawhan, labi nagduna sila buhaton kanang pagpangutlo og uhay o unsa pa nga mga pamagi. Atong basahon sa Biblia ang usa ka ihimplo Brad Ronald nga atong ipatagad sa mga naminaw og nagsunod sa atong programa. Ania Bradron, akong pagkabasahon, dinhi sa nakasulat sa Biblia, dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio 23, 25, ingon niini ang atong mabasa. Sa diha nga musulod ka sa anihon sa imong isig katao,
makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot, apan dili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katawo. Timanan ta nga usa ka example mga kaigsunan nga gibasa mi sa Biblia, adunay pagtugon sa katawhan sa Dios nga kung musulod ka o matod pa sa pagbasa sa kaubang ministro sa diha nga musulod ka sa anihon sa imong isig katawo, sa to pa sa umas sa imong isig katawo nga may anihonon, matod pa makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot, putlo todo buhay pinagis kamot, apan dili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katawo. So gidili pod ang paggamit og galab, kutlo ra gyud pinagis kamot didto sa mga uhay sa trigo sa mo'y gitugot. Nagkaron hain pa o unsa pa ang mga instruksyon nga gidili sa Dios sa katawhan sa unang panahon, partikular sa katawang Israel, Brad Reading atong mabasa sa Biblia. Ano pa din Brother Ray, kini nakasulat din sa Exodo, Kapitulo 31, versikulo 13, nagaingon, sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa pagka matuod, magabantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahulay. Kay kinimo ang usa ka timaan sa taliwala nako og kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan, aron kamo may balong nga ako mo siuba nga nagabalaan kaninyo. Dugang nga pagbayag sa Biblia, pabor sa mga sabadista nga nagbantay sa ilang ipagpahulay, ang gibasa namong teksto, gibasa sa kauban nga matod pa, sumulti ka sa mga anak sa Israel nga magaingon, lugar si Moises maghihatag og instruksyon ini sa Dios, sa pagkamatuod magbantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahulay, kay kini mga usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo, matod pa sa pagpahayag sa Biblia, timaan kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan aron kamo mahibalo nga ako mao siuba nga nagabalaan kaninyo. Dayon, Brad Deber, kung atong ipadayon sa pagbasa ang gibasa ni Brad Rini, ang Exodo 31 at 13, unsa dayon ang mga pasidaan o unsa po dayon ang mga dangatan sa mga tao nga gitugon nga magbantay sa adlang igpapahulay niya, unsa ang mga tulumanon nga kinahanglang tumanon og dipod makatuman, unsa pod ang mga silot nga mahiaguman. Atong pagbasahon para doon, ipadayon na nato sa pagbasa dinhi sa 14 sa isdiig hapon nga Biblia at nagaingon, tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay, kay kini balaan alang kaninyo. Ang magapasipala niini sa pagkamatud pagapatyon gayud siya, kay bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buhata nga pagahimuon ni ining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Busa digawas na Brad Deber no nga kini magapasipala sa adlaw igpapahulay nga pabantayan sa Dios, so kung dunay magahimo sa bisan unsa nga mga buhat niini nga himuon atol sa adlang igpapahulay, matod pa sa pagpahayag pagaputlon or pagapatyon sa taliwala sa katawhan. Nga sa pagpahayag sa Biblia naman, Brad Ronald, unsa naman pod ang pagpahayag nga aron mahibaluan ang adlaw nga igpapahulay nga matod pa pabantayan, unya walay mga bisan unsa nga mga buhat nga pagabuhaton niining adlaw, kay kung maghimo kag mga buhat nga matunong sa adlang ipapahulay pagaputlon or pagapatyon man ang maong tao. Unsa pa ang dugang pagbahayag sa balaang kasulatan? Ani Brad Ron, akong pagabasahon ipabor gihapon ako sa Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat gihapon sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 15, ingon niini ang atong mabasa. Sa unom ka adlaw, pagabuhaton ang buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, mao ang adlaw nga balaan, nga pahulay. Balaan kang hiyuba. Bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay, siya pagapatyon gayon. Mapiot nga balaod nining maong kasuguan sa adlang igpapahulay nga gidili ang bisan unsa nga mga buluhaton. Kung doon na may magbuhat atol sa adlang igpapahulay, ang kasilutan pagapatyon. Unya mailan nato ang adlang igpapahulay sumala sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa sa kaubang ministro adlaw nga ikapito.
Sa unom ka adlaw, magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, pero pag abot sa kapitong adlaw, wa naging mga buluhaton nga pagabuhaton yan na mga higalag, mga kaigsunan. Kung mulapas ka, patay ang kasilutan. Maura po sa gapon sa gibasa sa ibabaw kaganina, sa 17:14 nga gibawal po ang dugo niya na mga kaigsunan nga kung mukaon po ka, pagaputlon o pagapatsyon gapon ang kasilutan. Karon Brad Deber, pagabot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, kining mga gimbuhaton nga gipakita sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, aduna bay atong mabasa sa Biblia nga adunay gibuhat ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber? Naagi Bradron, atong pagapribahan, dinhi sa ilaha gyapong Biblia, SDA nga Biblia, dinhi sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 1. Ni adtong panahona, si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay. Ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom. Ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Atong tibanan nga nining gibasa mo Brad Deber, ang atong Ginoong Hesukristo naglakaw sa kaumahan atol sa adlaw nga igpapahulay sa tupay kapitong adlaw. Unya ang iya daw mga tinunan gipanggutom ug sila ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo matud pa misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Ug atong balikan ang gibasa sa Levitico 7:14, 17:14 Brad Deber nga matud pa paghuman sa 17:14 nga gidili ang dugo sa pagpakaon sa Deuteronomio kung balikan ta ang 23:25 nag-ingon na nga instruksyon nga kung mangutlo og buhay gamit lang sa kamot ug dili gamit og galak. Ang bahina kung atog yung tagaagpagdagad wa makalapas ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang ilang pagpangutlo nangutlo raman sila nga wala mo gamit og galak. Niining bahina sa adlaw igpapahulay. Pero sa diyang nakita Brad Rini sa mga kasupak sa atong Ginoong Hesukristo, kasupak sa kamatuoran, ang gibuhat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, Brad Rini, nauyon ba sila? Niuyon ba sila? Wala ba sila mingon nga kadtong gibuhat sa mga tinun-an ni Kristo, kasupak sa lagda o tulumanon o balaod sa adlang ipapahulay, Brad Rini, sumala sa Biblia? Sumala sa pagpahig sa balang kasulatan, Brother Ronnie, kadtong mga parasiyo sa pagkita sa mga kauban ni Ginoong Hesukristo nga adunay paglapas sa adlaw pagpahulay sa pagpangutlo buhay, gipakasayop gito nila sumala sa kasuguan. Dini sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 2. Sa ito pa, gipadayan nimo ang pagbasa, kay gibasa ni Brad Deber ang versikulo 1 man sa Kapitulo 12 sa Mateo. Ako lang ipadayon niya ako pagabasa ng Biblia ang 70 Adventist Bible. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita niya nila niini mingon kaniya, tan-awara ang imong mga tinunan nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga ipapahulay sumala sa kasuguan. Sa ato pa nakita sa mga Pariseo ang gibuhat sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nga nangutlo sila guhay atol sa adlaw ipapahulay. Kung atong ibasa sa 23:25 sa Deuteronomio, wala ang ato sila makaviolate kaya ay pagtugot man pagpangutlo uhay pinagig kamot pero di lang galap. Pero sa mga Pariseo nga suhito sa balaod sa adlang igpapahulay unsa ilang gipahayag matud pa sa pagtubag sa pagpahayag nila ngadto kang Ginoong Hesus matud pa sa gibasa ni Brad Rini apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini mingon kaniya ngadto kang Ginoong Hesus tanawara ang imong mga tinun-an nagahimo sa dili matarong ang ilang gibuhian nga pagpamahayag. Dili matarong pagabuhaton sulod sa adlang igpapahulay sumala sa kasuguan. Suito sila sa kasuguan ang mga Pariseo nga didto mihingalan sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nga nangutlog buhay at atol sa adlang igpapahulay dili matarong ang ilang gibuhat. Pero Brad Ronald, sa naman ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang miakusar ang mga Pariseo ngadto sa kang Kristo nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nakasupak sila sa kasuguan sa adlang igpapahulay. Brad Ron, kung gibasa ni Brad Rini ang Kapitulo 12 versikulo 3 sa Mateo, ipaubos ko lang ang akong pagabasahon ang nakasulat sa Mateo 12:3. Ikan man sa dos ang iyang gibasa kaganina. Oo. Ingon ini ang atong mabasa.
kanila mitubag siya nga nag-ingon. Sa ato pa ang atong Ginoong Hesukristo. Oo. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga gigutom siya o ang iyang mga kauban? Muposta, kung di pa ipadayon ang pagbasa ni Brother Ronald, ang tubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga Parisiyo matud pa kanila, ngadto sa mga Parisiyo mitubag siya si Kristo nga nag-ingon. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa diha nga gigutom siya og ang iyang mga kauban, sa ato pa pareho lugar nga pagkutlo sa atong Ginoong Hesukristo, kang David nga gigutom og sa iyang mga tinunan usab nga gipanggutom og nangutlo og uhay atol sa adlaw igpapahulay. Brad Ronald, atong ipadayon ang pagbasa kay pabor naman nimo ang gibasa mo 12:3. Unsa dayon ang sunod nga mga pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo address sa mga Parisiyo nga matud pa niya sa atong Ginoong Hesus, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga gigutom siya og ang iyang mga kauban? Unsa dayon ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo? Atong ipadayon, Brad Ron, ang atong gibasa ganiha Mateo 12:3 man, ipadayon nato sa 4. Ingon ini ang atong mabasa sumala sa Biblia. Naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa atubangan sa Dios, nga supak man unta sa kasuguan. Ang pagkaon niya niini og sa iyang mga kauban gawa sa mga saserdote lamang. Kadto niya gibuhat ni David sa pahayag sa atong Ginoong Hesukristo tubag sa mga Parisiyo nga sa diyang si David gigutom, misulod usab si David didto sa balay sa Dios og mikaon sa mga tinapay nga gibutang o binutang sa atubangan sa Dios, nga matud pas atong Ginoong Hesukristo sa pagrikol nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya ni David niini uban sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. Sa ato pa, ang mga saserdote kung pare ng saserdote ang pasabotan na sa Biblia Katoliko kung basahon, muray gitugutan sa pagkaon niya sa sulod sa panimalay sa Dios niyadtong mga pagkaon na pero may repute ni Ginoong Hesus. Sa ato pa, depensa ang atong Ginoong Hesukristo ngadtos iyang mga tinunan nga giakusaran o giingnan sa mga Parisiyo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nangutlog uhay atol sa adlaw igpapahulay. Unsa padayon ang duga nga pagpasabot sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, nga mabasa sa Biblia, pahayag counter o tubag niya ngadtos mga Parisiyo. Ato ipadayon, Brad Ron, sa gibasa ni Brad Ronald, Mateo 12 Kapitulo 3, 4 man yung gibasa. so diretso ta sa sunod sa 5 atong pagbasahon. O wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga igpapahulay ang mga saserdote sulod sa templo nga naglapas man sa adlaw nga igpapahulay, apan nga wala sila niini pakasad-a? Dugang nga gi-explicar sa atong Ginoong Hesukristo ngadto mismo sa mga Parisiyo nga ang mga saserdote sa unang panahon nga mo'y gitugutan sa pagkaon diha sulod sa panimalay sa Dios, naglapas sila sa adlaw igpapahulay, pero ang depensa o ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga wala sila pakasad-a niini. Wala. Nga naman, tungod kay makita nato mga kaigsuonan nga kung dunay Dios nga mutugot niya ng mga buhata taliwala nga nay kasuguan, dili nanimo ingnon nga nakalapas sa mga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo diha siyang mga kauban nga nilipinsa sila nga matud pas mga Parisiyo wala magbuhat og pagkamatarong ang imong mga tinunan kay nangutlok og uhay sa adlaw igpapahulay. Simple ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo. Nikuha sa example sa unang panahon kang David o bisan pa sa mga saserdote nga sila gani mismo nakalapas man sa adlaw igpapahulay. Nakaroon, Brad Rini. Unsa ang dugang pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo may tungod sa adlaw igpapahulay sa iyang kapanahonan nga ang iyang mga tinunan bisag nangutlog uhay, ang mingon lang nga nakalapas, ang mingon lang nga wala sila magbuhat og pagkamatarong supak sa kasuguan katong kakontra nga wala mo dawat sa atong Ginoong Hesukristo. Pero nga atong Ginoong Hesukristo depensa niya ngadto sa mga Parisiyo dili pakasad-on ang mga saserdote sa una nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Di mo ang iyang mga tinunan dili pod mo lugar nga nakalapas sa
balaod o kasuguan sa adlang igpapahulay. Unsa may rason sa atong Ginoong Kristo Brother Rini sumala sa Biblia? Ano pa ang dugang rason o depensa ni Ginoong Kristo ngadto sa mga Pariseo? Dinhi sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 6, kama sa 8, ang nakasulat. Ingnon ko kamo nga ani ay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Sa 8, kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapaulan. Mao ni ang pagpamugat na sa atong Ginoong Kristo, Brother Ronald, Brother Rini, ngadto sa mga kakontra niya nga mao ang mga Pariseo ug Saduceo nga matod pa niya kadtong pagsulod ni David dito sa templo sa Dios nga mikaon siya nga supak sa kasuguan ang pagkaon niya dito tungod kay ang mga saserdote lamang ang gitugutan matud pa sa atong Ginoong Kristo. Ingnon ko kamo ngadto sa mga Pariseo nga ani ay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Ang ipasabot niya iya man ang kaugalingon ug atong ansiran. Kay ang anak sa tao matud pa niya sa pagpamugat na niya agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Pag magisgot ag agalon, siya na ang superior. Labaw na. Nga hain siya nahimong labaw sa pag-explicar niya, diha sa adlaw igpapahulay, kay na ilalom na kini, diha kaniya. Sa ito pa siya na magbuot, may tungod sa adlaw igpapahulay, kay siya may agalon. Munang depensa sa atong Ginoong Kristo ngadtos iyang mga tinunan kaliwala nga naay kasuguan nga bantayan ang adlaw igpapahulay nga mao'y gitamot sa mga Pariseo nga nagtambod sa Sabadista kay nagtuo sila nga nagpabilin ang pagbantay sa adlaw igpapahulay Sabado sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Siya na mo'y nahimong agalon, nailalom na niya ang adlaw igpapahulay. Siya na magbuot. Ang iyang mga tinunan, nangutlog uhay sa adlang igpapahulay, wala na sila niya na makasala kay siya naman mo'y agalon. O kaya, o di kay kamo, o ang mga pilipo ni Kristo, sila nakala ang mga tinunan. Pero ang atong Ginoong Kristo nga mo'y agalon, nga nailap, ang mga tinunan nakalapas sa adlang igpapahulay. Pagkaroon, pag-abot sa akong Ginoong Kristo, Brother Ronald, na siya na ang gingon nga agalon, ug nailalom na, diya kaniya, bisan pa ang adlang igpapahulay. Ug giramanis bindilyo mingon nga ang kasuguan dili usbon. Summarize ko lang kusog mo gamit sa Salmo 119:151 nga ang kasuguan dili mausab Biblia Katoliko imong basahon. Ug diha ka magbasa-basa 119:151 away pag-usap. Pamasa kay wala mabilanggo ang Biblia sa Salmo. Tinuod bagid Brother Ronald nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo way pag-usab sa kasuguan sa Dios. Ania Bradron, akong pagabasahon sa Biblia, pero dinhi na ako basahon sa Biblia nga ang buhing pulong nga Biblia. Ingon ini ang atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon kapitulo 7 bersikulo 12, kama na to sa bersikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Og sa dihang ang Dios magpadala og usa ka bag-ong matang sa pare, ang iyang balaod kinahanglan usbon. Dayon, Sa 15, gingon dayon, busa tataw kaayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bag-ong labang pari nga mianhi sa ranggo ni Melkisedek. asa man ang imong Salmo 119:151 nang mo'y gamit-gamiton nimo nga dili mausab ang balaod sa Dios nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Nga gipadala siya sa Dios ang atong Ginoong Kristo matang sa pagkapari, laray sa laray ni Melkisedek. Matod pa sa pagpahayag, kung magpadala ang Dios o usa ka bagong matang sa pari, ang iyang balaod kinahanglang usbon. Usbon! Klaro kayo, kinahanglang usbon. Busa tataw kayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bagong labawng pari nga miyani sa ranggo ni Melkisedek. Naman lagi pag-usap. Busa kanang badlong igpapahulay sa unang panahon nga gipatuman, wa may question ana nga gipatuman na sa katawang Israel. Pero pag-abot sa atong Ginoong Kristo, wa na kana niya gipapadayon. Munang ang iyang mga tinunan gitugutan niya nga mangutlog uhay o do na may buhaton atol sa adlang igpapahulay kay siya nay magbuot bindilyo. Mao na sa among dapit mo dili ka mo to among magtutudlo katumanan sa Dios Espiritu Santo.
Naton sa Biblia nga gidili ang pagkadugo pero kay siya man Dios iyamang pagbuot mutunga siya sa kalibutan kung itugot niya kana dili kanamo nga iyang katawan kinsa may moingon nga nakasala walay lain katulad mga kontra sama nimo sa panahon po ni Kristo ang ni kontra nga nakasala o nisupat ang mga tinunan katong kontra pod sa atong Ginoong Kristo nga wala mudawat siyang pagka-Dios mga Pariseo ug Saduceo karon kung balikan na to ang Levitico 18 Brother Rini kung basahon ta sa pagbalik ang pagbayad. Palihag pagbasa, Brother Rini. Anya din Brother Ronnie, sa SD Bible, Levitico 18, anya karon ang dugo ninyo wala isulod sa balaang puloy-anan, katungdanan gayud ninyo nga kanon ninyo, unta dito sa sulod sa balaang puloy-anan, ingon sa akong isugo. Ang gibasa mo, ang 18, ang ipasabot ko kaganina ang pabalikan, pero nahanay naman, nabasa naman, ato na lang i-explain. Nga pag-ingon sa Biblia kaganina, mga higalag, mga kaigsunan, sa Levitico 17:14 nga dili kamo magkaon sa bisan unsa nga unod kay ang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo nini dili kamo magkaon kay sa panahon nga mukaon putlo naman gidili ang dugo pangutana Brad Rini baliki pagbasa ang pangutana mao kini ba yung dugo nga gidili sa unang panahon nga dili pagkaon suluminti bagyod o hugot bagyod nga dili nagyud kini ipakaon Brad Rini sumala sa Biblia Dili gid suluminti nga dugo dili nagipakaon. okay baliki pagbasa ang imong gibasa Oo. Dini sa Levitico Kapitulo 10 versikulo 18 anya karon ang dugo nini wala isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo ang kanon ninyo unta dito sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong isugo. Tanawa ang pasikot-sikot sa Biblia mga higalag mga kaigsunan. Nabasa sa Biblia nga gidili ang pagkaon sa dugo kay kun mukaon pagaputon o pagapatsin pero napoy gipahayag nga ipakaon pud ang dugo pero sa proper place. Ha? Sa balaang puloy-anan. Sa proper place sa balaang puloy-anan. Klaro kay sa gibasa sa kaubang ministro Brad Rini, tilibre ko aniya karon. 18 sa Levitico. Aniya karon ang dugo niini wala isulod sa balaang puloy-anan. Katungdanan gayud ninyo nga kanon ninyo didto sa sulod sa balaang puloy-anan ingon sa akong gisugo. O templo. Or templo. Una di ay pagpakaon yapon sa dugo pero proper place didto sa balaang puloy-anan o templos Dios. Nabisan pa ba ikaw Bindilyo? Brad Liber, Brad Ronald, Brad Rini, bisan pa kining pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio, uyo ni ini, nga kining dugo, ipakaon ni siya sa unang panahon, pero dito lang sa sulod, sa templo, o sa puloy-anan sa Dios. Atong ipabati ang imong tingog Bendilio, eh? Nga bisan ikaw ni confirm ni ini. Diha sa pagtubag sa imong caller. Wala ihalad katungdanan nga inyo kiningkanon sulod sa balaang Pinoy-anan Leviticus 10:18 kita mga binunyagan mao ang balaang Pinoy-anan 1 Korinto 3 versikulo 16. Daghang salamat sa imong mga teksto nga insakto pero ang imong pagsabot wa kalimao. Imong gigamit ang Leviticus 18 i-justify nimo ikakanon ang dugo. Sabta asa ipakaon ang dugo? Asa ipakaon ang dugo? Sa sulod sa balaang puloy-anan. Confirm siya mga higalag mga kaigsunan, matinaw kayo nga atong nabati ang tingog mo Mitchell Bendilio. Ha? Imo lang gikurian nga sabta pagayo kay digamit man ang texter niya o ang cooler niya sa Levitico 18 nga dunay pagpakaon og dugo pero matod pa niya sabta. Husto imong gamit pero sabta lang. Asa ipakaon ng dugo? Asa ipakaon ng dugo? Murag yaging pangutana sa ito ba ipakaon din diya sulod sa templo sulod sa puloy-anan sa Dios o di ipakaon ang dugo sa unang panahon ipakaon na unang pag-abot sa panahon sa Espiritu Santo nga mong gipaila mong gitugot mo na way kasupak na nganong way kasupak kay gikuha na itong example kang Kristo nga way kasupak pod ang iyang mga tinunan nga diyang nangutlo og uhay atol sa adlang igpapulay kay matud pa ni Kristo diya sa iyang pagtubag sa mga Pariseo nga siya na mo'y nahimong agalon bisan pa sa adlang igpapahulay. Siya'y magbuot. So wala, pakasay pa nga naman. Muna'y pagpaila, mga higalag, mga kaigsun, pag ang Diyos na gani, muhimo sa desisyon, discretion niya ba? Bisan pag naimuso pa, kung siya na mo'y mayngon nga, dili sayop, dili, kinasayop. Nga naman. Tungod kay magisgot ag Diyos, mga higalag, mga kaigsunan, ang tanan mabuhat sa Diyos. Busa kung musupak si Bendilio, normal mang magsusupak doon sa mong magtutudlo tungod kay siya man katumanan sa Dios, Espiritu Santo, mabuhat usab niya ang tanan. Sa pagpatugot, dire ka na mo,
Besan pag among ingnon, nga kanang pagkaon ng mugdugo na as templo. Kanang among compound sa PBCM, ang balak mo din na himong sa mong magtutudlo. Templo na namin nagkaon mugdugo o bisan pag nas gawas. Basta gito. Kristo kung gitugot niya, wa po'y sala nga maisip. Brother, mag-isip tag Dios. Sa Dios ba, doon na ba'y dili niya mabuhat o mabuhat niya ang tanan? Ang tanan, bradron, mabuhat gyud. Di sa ilahagya pong kaugalingong Biblia, bradron, is di nga Biblia, din sa Mateo 19:26, nagaingon. Si Jesus may tanaw kanila ug miingon kanila, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Paggingon sa Dios ang tanan mahimo. Lugar na napisik ana, dunay exemption ana. Mura ba na imong supak-supakon nga imong lama-lamaon? Nga imong gi-question nga asa mabasa sa Biblia nga ang Dios magbinyo, asa mabasa sa Biblia ang Dios magkigilawas. Ang tubag namo nasuod na sa Mateo 19:26. Manang sa dihan gibalik ka na mo pangutana, asa pod mabasa sa Biblia nga ang Dios dili magminyo aron dili siya makigilawas. Tubag ka? Di ba wa? Gibasa ka ganina Mateo 12 nga kapitulo bersikulo 6 kapitulo 12 bersikulo 6 ka mautso pabor ko naman ang ilang Bibliang Seventh Adventist Church Holy Bible matud pa ingnon ko kamo sa pagbayag sa atong Ginoong Kristo nga ani ay usa karon dinhi nga labaw pa kaysa templo kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlang igpapaulay anak sa tao. Mao man atong giansiran nga si Kristo pero sa pagprueba gid brad Rene kini bang anak sa tawo magidi ang atong Ginoong Kristo nga matud pa siya na mao ang agalon siya na magbuot bisan pa diha sa adlang igpapahulay. Tinod gina brother Ronnie nga ang kanang anak sa tao mo gina si Ginoong Kristo mo ang anak sa Dios dinhi sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 69 ngadto sa 70 sumala sa pagpahayag sa balaang kasulatan apan sukad karon ang anak sa tao magalingkod na sa to sa gahom sa Dios og silang tanan nangutana kaniya ikaw ba diay ang anak sa Dios siya mitubag kanila mao ako sumala sa gingon ninyo. Sa atong gisose sa gibasa sa Mateo 12:6 ka mautso nga matud pa kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ngadlang igpapaulay gi-confirm usab og gitubag sa atong Ginoong Kristo sa pagbayag ni Dr. Lucas sa gibasa ni Brad Rini Lucas 22 nga kapitulo bersikulo 69 ngadto sa 70 matud pa sa atong Ginoong Kristo og silang tanan kay gipangutana man siya ikaw ba diay ang anak sa Dios siya mitubag kanila ako mao sumala sa gingon mo og sa ibabaw apan sukad karon ang anak sa tao magalingkod na sa gahom sa to sa Dios. Mao man ang gingong agalon. Bisan pa sa adlang igpapulay siya nay magbuot. Kung kanang adlang igpapulay mao pa na siya ang mga ulipon di pwede nga mulabaw sila sa agalon nga mga tong Ginoong Kristo. Nakiring agalon nga mao ni siya ang anak sa tao nga gingog anak pod sa Dios Brad Ronald gipamatud-an bagyod sa Biblia kay mao man ang atong Ginoong Kristo gipamatud-an bagyod nga Dios ni Brad Ronald sumala sa Biblia. Oo, Brad Ronnie, gipamatud-an gid sa Biblia nga Dios gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Akong puribahan, akong pagabasahon dinhi sa Biblia na ang buhing pulong. Okay? Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayod kalimti ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa matinaw Brad Ronald sa gibasa mo ang atong Ginoong Kristo nga gitawag agalon anak sa Dios anak sa tao. Matinaw nga gibasa mo si Kristo Dios. Oo, tinaw gyud Brad Ron. O matinaw nga atong Ginoong Kristo Dios. O kay siya Dios. Questionon nimo ang Dios. Muna ni question sa una ang mga Pariseo. Tama na sila sa pag-question, kamo na sila pagtuo.
Sama pong dapit, gi-question niya mo ang magtutudlo. Tapos na po ka sa pag-question, mabitan na nga may i-prove nga ang Espiritu Santo dili magpakatao. Haron nga dili may qualified nga magtudlo katumanan. Anhi ka naman ang kung magsigig. Binastos o atake sa mong magtutudlo. Nakaroon. Brother, tungod kay si Kristo, Diyos. O magisgot ang Diyos, Mateo 19:26, ang tanan mahimo niya. Unya, siya nga Diyos ang atong Ginoong si Kristo, agalon sa adlang igpapaulay. Ang igpapaulay, kung ato nang i-translate mo na silang mga ulipon. Sa Biblia ba, Brad Diber? Mula ba ang ulipon sa agalon o dili? Dili gyud atong magapribahan bradon silang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia dinhi sa Mateo 10:24 nagaingon. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo. Ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Busa, kung naaman ang kasuguan sa unang panahon, adlang igpapaulay, why question, pero pagkabot sa atong Ginoong Kristo, wa na. Kunya, ang mga parisyo kay nagdahong padayon man, matong question sila. Ha? Kunya, si Kristo nitubag man. Sa mga kami nitubag man po, Diyos man nga manggila. Iprobo sa nga dili ni Diyos katumanan sa Espiritu Santo. Aron nga dili siya kalupay nga mutugot diri kanamo sa pagpakaon niya ng dugo. Oh, karon. O kini nga atong Ginoong Kristo nga atong nabasa sa Biblia, Dios agalon nailalo mga adlaw igpapaulay. Depensa siya ang mga tinun-an nga gianlan sa mga parisiyong magsusupak sa kamaturan nga wa magbuhat sa pagkamatarong. May tagna sa Biblia nga siya ipadala, ipahiluna ang atong Ginoong Kristo. Unya matud pa sa pagpahayag sa Biblia nga gibutang diha sa atong Ginoong Kristo sa ang tanang butang. Asa mabasa kini sa Biblia, sumala sa nakasulat, Brad Rini. Anya din Brother Ronnie, kaya nakasulat din sa Salmo, Kapitulo 8, versikulo 5, ngadto 6, Sa katagna kini. sa katagna. Kay gibuhat mo siya nga ubos lamang og diutay kaysa mga manlunda, o gipungurungan mo siya uban sa himaya ug dungog, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot, ang tanan gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Matud pa sa pagbayag usa ka tagna nga ang katumanan atong Ginoong Kristo, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot. Nahimong agalon daw ning gitagna ni Propeta David nga matud pa agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot, ang tanan gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Gipiho ba sa Biblia, Bradiber, nga kining tagna sa Salmo 8:5 ug 6 nga gibuhat siya ingon nga ubos sa mga ubos lamang og diutay sa mga manulunda. Unya matud pa nahimong agalon sa mga binuhat sa binuhat sa mga kamot sa Dios. Gipiho bagyod sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga siya gid mo'y katumanan yan ang tagna, Bradiber. O siya gid bradron atong pagkapribahan dinhi sa ilahang kaugalingong Biblia, isdi nga Biblia dinhi sa Hebreohanon. Kapitulo 2, versikulo 7 ngadto 8 nagaingon. Gibuhat mo siya nga sa makadiyot maubos una sa mga manulunda. Gipurong-purungan mo siya himaya ug dungog. Ug gipahiluna mo siya sa ibabaw sa mga buhat sa imong mga kamot. 8. Ug ang tanang butang gipasakop mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug sa iyang pagpasakop sa tanang butang nga mailalom sa tao, wala siya'y gibilin nga mahigawas sa iyang pagdumala. Hinoon sa karon dili pa nato makita ang pagkasinakop sa tanang butang ilalom kaniya. Busa matinagid, Bradiber, nga ang katumanan yan ang tagna nga matud pa sa pagpahayag sa Salmo 8:5 ug 6 nga dunay nahimong ubos lamang nga diutay sa manulunda. Unya matud pa nahimong agalon sa mga binuhat sa kamot sa Dios. Unya gibutang diha sa ilalom sa iyang mga tiil ang tanan nga mga butang. Gi-confirm ni apostol nga si Pablo nga matud pa ug sa iyang matud pa sa pagpahayag ug ang tanang butang gipasakop mo sa ilalom sa iyang mga tiil kung sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kalakip na tong tadlang igpapaulay na ilalom sa iyang tiil ang butang nga gitugyan sa Dios sumala sa pagtagna nga gipahayag sa Biblia ang katumanan ng atong Ginoong Hesus Kristo. Na Brad Ronald, hain kining gisgutan nga butang nga matud pa sa pagpahayag na ilalom sa tiil sa agalon nga mga tong Ginoong Kristo nga sa pagpahayag sa Biblia Dios pod
kini siya ug atlo pod nga giila kini nga Dios. Hain kining butang nga gipasabot. Ania Bradron, akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist atong ipabor sa ilang Biblia. Dinhi sa nakasulat sa Osias kapitulo 8 bersikulo 12 ingon ini ang atong mabasa. Alang kaniya akong gisulat ang 10,000 ka mga butang sa akong kasuguan. Apan sila giisip ingon nga butang nga wala hiilhi. Busa ang butang di ay nga nailalom sa tiil sa agalon nga mao nga tong Ginoong Kristo nga Dios kalakip ang butang sa kasuguan sa Dios. Aha. Kalakip ang tanang butang sa kasuguan sa Dios sumala sa pagpahayag sa Biblia. Gitugyan sa atong Ginoong Kristo kanang butang kalakip ng kasuguan niya na mga kaigsunan na ilalom sa tiil sa atong Ginoong Kristo. Tinuod ba gyud Brother Eber nga ang atong Ginoong Kristo sa iyang pag-confirm gitugyanan gyud sa butang gikan sa Dios sumala sa Biblia, Brother Eber? Oo, Bradron. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo mo'y nag-istorya nini. Dinhi sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 nag-ingon. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Klaro kayo, Brother Eber, no? Ang atong Ginoong Kristo mo namulong, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Hain kining butang. Butang nga mao ang kasuguan na ilalom na sa tiil sa atong Ginoong Kristo. Pagabot naman sa Espiritu Santo, Brad Rini, Oo. nga di tuha ni Bendilyo nga atong gipailang atong magtutudlo nga katumanan. Kini ba ang Espiritu Santo sa pag-abot niya, Brad Rini, musulti ba ni siya og mutultol pod sa kamatuoran o niya ang iyang ipamulong bis rapod sa iyang nadunggan o nakuha o iyang gipahayag pod ang gipamahayag sa atong Ginoong Kristo, Brad Eber? Brad Rini? Ato lang pagabasahon din sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 atong ang pagabasahon ako nga Biblia ang SDA Bible. 16:3 sa Juan. Oo. Inigabot sa espiritu sa kamaturan kini siya mo ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan kay siya dili magasulti sa iyang kinaguliyong pagbulutan. Hinuno ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Busa inigabot sa Espiritu sa kamaturan, Espiritu Santo, mga higalag, mga kaigsunan, magasulti ug magatultol sa tibok nga kamaturan, kay dili daw magasulti ang Espiritu Santo sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinuno ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot iyang igatugan. Pangutana, sa pagpahayag sa atong Ginoong Kristo, Brad Eber, nga matud pa ang tanang butang gitugyan kanako sa amahan. Nga namay Espiritu Santo nga moabot sumala sa pagpahayag inig abot sa Espiritu sa kamaturan. Pangutana, nagpabilin ba ang giingon tanang butang nga gitugyan sa amahan diya sa atong Ginoong Kristo o gikuha kini sa Espiritu Santo? Oo, gikuha kini Bradron, dili kini magpabilin ngadtong dili kini magpabilin didto ni Ginoong Hesukristo. Ang puniba naman, Oo, ato lang ipadayon Bradron dinhi sa Juan 16:14 ngadto sa 15. kaya gibasa ni Brad Rini ang versikulo 13 man. Oo, dinigapon silang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia nagaingon. Siya magapasidungog kanako matud pa ni Ginoong Hesukristo. Kay siya magakuha man sa mga butang nga ani kanako. Katong Espiritu Santo. Oo, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sa 15, ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ani kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa wala day magpabilin sa atong Ginoong Kristo, mga higalag, mga kaigsunan. Ang butang nga mao ang kasuguan nga gihatag sa amahan diha kaniya kasadiyan sa panahon sa atong Ginoong Kristo naa pa niya ang tanang butang nga kalakip ang kasuguan. Siya mo'y agalon ug nailalon ang butang o kasuguan apil ang adlang igpapolay. Kuhaon man sa Espiritu Santo. Kung kuhaon sa Espiritu Santo, na niya ang pagbulutan sa maong butang. Na niya pagbut sa kasuguan nga sa una gidili pero pag-abot nga iyang itugot sama nga si Kristo gidili ang pagbuhat sa bisan unsang bulaton atol sa adlang igpapolay. Pero kay siya man mo'y magbot kay siya agalon, wala na diya ang pagpakasala
sa iyang mga tinunan. Busa, sa among dapit, wala di ni nasayop among magtutudlo kay siya may among giila nga katumanan sa Espiritu Santo. Sa Biblia, Brad Ronald, pag-abot sa katumanan sa Espiritu Santo, gipahayag ba sa Biblia nga gitag na nga adun na gyud pagbag-o sa butang. Buti pasabot kung bagkuhon ang butang, na niya ang katungod, ang pagbuot na sama si Kristo pagtunga niya sa kalibutan, di usab-usab ang balaod sa Dios. Pagabot pod sa Espiritu Santo, magbag-o pod ang tao o baguhon pod ang butang, din asa mabago ang butang, dito nga naghatag og kinabuhi. Oo, Brad Ron, ado lagi pagbag-o sa mga butang. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 5, Kapitulo 21, versikulo 5 ug 6, ingon niini ang atong mabasa. Og ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab mingon siya, isulat mo kini, kay kining mga pulunga, kasaligan, og matuod, og siya mingon kanako, natapos na, ako mao ang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan, kaniya nga giuhaw, ihatag ko ang tubig nga walay bayad, gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Sa matinaw nga doon nagipagbago sa tanang butang. O sa diyang mabago ang butang, adunay pagadawaton sa tao, nga giuhaw, nga ihatag ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Nga kining tubig, nga ihatag mao ni ang Espiritu Santo. Pero unsay talaki nimo bindilyo sa among paggamit sa hermeneutics. Ingon ba ka nga wa may magtog hermeneutics? Ikaw yung magtog hermeneutics. Sa among pagingon na kini Espiritu Santo, nagsimbolikag tubig kung sa supak nimo, atong paminawan ang imong pagsupak nga matud pa nimo. Himo ang katawanan nga gihimo namo ang Espiritu Santo ingon nga tubig atong paminawan. Katawanan mga kaigsonan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Okay, makalibog na. Ang tubig, sumala sa mabasa. Nya matod pa niya. Matod pa nimo katawanan. Dili ikalalis kung gikatawan minimo nga nagpaila nga katawan sa Dios Espiritu Santo. Sa Biblia ang mga alagad sa Dios gihimo usab nga katawanan sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad. Ready? Aniya, Brother Rone, nga mga alagad sa Dios, nga mga taong hingpit, himo nga katawanan. Dinit sa Job Kapitulo 12, versikulo 4 sa SD Bible na gayon. Ako, ingon sa usa ka tawo nga gihimong katawanan siyang silingan, ako nga nagtawag sa Dios og siya mitubag, ang matarong ang taong hingpit mo'y gihimong katawanan. Why question kung mingon ka binilog katawanan ni? Pero pag ingon nimo makalibog, mao na dako kay question kay sa Biblia, ang katawan sa Dios nagingog hingpit, matarong gihimong katawanan. Sa mga dili matarong sama nimo. Nakaron Brad Deber, ingon man sa kita na kuno naghimo sa Espiritu Santo nga tubig makalibog kuno. Tinuod ka Brad Deber wa tay mabasa sa Biblia nga tinunan mismo sa atong Ginoong Kristo mo'y nag-explicar nga ang Espiritu Santo tubig, Brad Deber, sumala sa Biblia. Oo, matod ni Apostol Pablo Bradron. Kita sa atong kinaugalingon nga nagimuhimuta. Dinhi atong pamatud-an sa Biblia nga the message sa Ephesians 5 verse 18 nagaingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Nga kung sa Bisaya pa, ayaw pag-inom palabig bino nga makapaamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Imna ang Espiritu sa Dios kung hain kining Espiritu sa Dios nagingon ni Pablo ipainom. Isumarais ko lang Mateo 3:16 sa pagbautismo nakita ang Espiritu sa Dios sa dagway nga salampati. Lucas 3:21-22 ang Espiritu sa Dios nga dagway sa salampati mao ang Espiritu Santo. Kami naghimo bindilyo. Si Pablo o dito niya
ang Ginoong Jesucristo. Dito gid na nakatunan sa atong Ginoong Jesucristo Brad Rone. Sumala sa Biblia. Akong pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa 1 kapitulo 7 bersikulo 37 hangtod sa 39. Ingon niini ang atong mabasa. Unya miabot ang katapusan nga adlaw sa pista. Mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa pista. Niining adlaw mitindog si Hesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw, muduol kanako og moinom. Kay sumala sa kasulatan, si bisan kinsa nga magtuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Ang buot ipasabot ni Jesus sa Espiritu Santo. Kami rin naghimo-himo do, Bendilyo. Ayaw rin nga, manggamay baka naikulor ni mo, nagingon nga, Ay, pangita lagi kung sa'y matuod di garon Kanay ba yung igsoon, pangitan yung tinod. Kanay ba yung igsoon, pangitan yung tinod. Basahan Biblia, basahan Biblia. Ayaw kong tuod rin sa mga magwawali. Ayaw kong tuod rin sa mga magwawali. Sama na ko. Ako ba? Ito, kala ko pag-angkon na ako makakon honest ko. Kala ko pag-angkon na ako makakon honest ko. mao na, nga dili ka ang ngayong tuhan mo, nangingon ka nga, ayaw magtuos mga magwawali sama na ako. Nga naman, baka ako nang ga, ikaw mo nagingat. Bosa ang imong tirada. Piki, ang among magtutudlo. Nagpaka-paka ang among tubag. Di lang ka mo yung nga Diyos ni kay kung Diyos sa pag-ilap. Kung kailangan niya ang katulong mga kasuguan, madlok nito. Ito wag ipatuman o ang pagpakaog dugo, dili na ipakasayop ngadto sa mga katawan sa Dios ug mismo ang Dios nagtugot ana dili na matawag nimo piki o hingon nga sayop ang maong sistema. Daghan pa unta ang tubagonon pero sa man napupos man ang oras, limitado man hinaot mi nga sabdan ang kamaturan. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mga magtutudlo. Divine Master Tomas D, Eugenio Senior, og sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahinan, Evangelista, Brother Juan Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang magwawali o Evangelista o Ministro. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug kiniusab si Brother Dibs Risaba. Kinasab si Brother Renal Brico Buingon, manalamin na lang kaninyo, dagan salamat sa iyong pagpaminaw o pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.